Kahimtang sa panahon ng latest news. Dahil sa tuloy niyang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Manny Jan Agbay. Sir Manny, good morning. Yes, good morning sa Sir Hello, sa mga sukinting paminaw. Mo ka na pinakalampuan sa itong panahon sa sunod nga 24 oras. Ang atong gimonitor gahapon nga tropical storm nga si Bibingka, karon usa na ka severe tropical storm. Kaniyang alas 3 sa kadlawon, ang sentro sa severe tropical storm ni Bibingka kaya nasigpatan kini nga naa sa 1,975 kilometro silangang bahin sa Central Luzon. Kini nagdala sa huskon sa hangin nga moabot og 95 km per hour dul siyang sentro ug mga pag-uros nga moabot og 115 km per hour. Kini nagalihok pa amihanan sa huskon nga 20 km per hour. Samtang ang trough sa severe tropical storm nga si Bibingka ang mo'y nakaapekto karon sa silangang bahin sa Luzon ug dinhi sa Visayas. Ug tungod ani, ang silangang bahin sa Visayas kay makasinati og madag-umon nga kalangitan nga mga katag-katag nga mga pag-ulan ug mga panugdog kilat. Sa laing bahin ang southwest monsoon o kini nga bagat ang mo'y nakaapekto sa Mindanao ug nabiling bahin sa Southern Luzon ug dinhi sa Visayas. Ug para sa kahimtang sa panahon para dinhi sa Metro Cebu ug lakip na sa Cebu probinsya sa Sugbo ug nabiling bahin sa Visayas kay makasinati tag madag-umon nga kalangitan nga mga katag-katag nga mga pag-ulan ug mga panugdog kilat ug tungod kini sa ginhans nga habagat. Samtang hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nagauro sikan sa bagatang Kasadpan ngadto na sa Kasadpan ang pasalabi dinhi sa tibuok Visayas. Di nang balod sa atong kadagatan malinawon ngadto na sa kasarangan ang mabalod. Ug wala rin tagisyo ug nga gilwarning para karong adlaw. Kini sa Sugbo atong dagat muna sa unya alas 10:48 sa buntag nga nay ka mabot na 0.44 meters ug motaog kini unya alas 2:22 sa hapon nga nay kalawon ng 0.5 meters. Temperatura din sa Sugbo magagikan sa 26 ngadto na sa 32 degrees sentigrado. Atong sunrise unya ganihang alas 5:34 sa buntag. Ug mo lang kanatong latest gikan diri sa butan sa Pag-asa kini si Manager Nagbay may buntag. Salamat, Sir Manny. May butang sa Pag-asa. Okay, good morning. Inyong debati si Sir Manny Jan Agbay, Action. ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan, nga naghatod sa tong dagan sa kahimtang sa panahon kon weather update. Salamat ni Sir Manny Jan Agbay o mayong buntag sa Pag-asa Mactan. Balik-balikan sa TV stations, may pamukauban kang kubra in action. Panahon ka o paminaon, sa'yo sa kabuntado.